Hi guys, happy na jud mi mahuman sa among school year 2022-2023. Nalipay po si ma'am kay ang mga bata nakakatuon po pagbasa. So karon naghimo na si ma'am sa para sa periodical test sa mga bata. So minga ba po sa mga bata no isa katuig nimo na uban sila na imo pabadlong na aping mga buotan. Libi kana guys kanang tapad kanang tabang orange sa office paper buotan jamo na nga bata. Mingangon ko jud ko nila mamuot ko nila ang mga bata guys kay kanang muuli na mo aminaho. Mayon ko I love you, I love you, love you too. Ug usay po di ko kaingon sila ko ingon ako I love you. Mo reply po itan ko I love you too. Mao ni kami ngawan sa mga maestra ug na mga batang buutan. Pero maopoy kami ngawan, maopoy dili kalimtan sa mga bata kanang buaw pod magpabadlong. So nga na jud aduha ra gid ang bata nga sobra kabadlongon ug ang bata nga buutan mo jud dili kalimtan hantod na managko laman na sila. So karon naghatag na si ma'am og test paper para sa kanang 4th grading aron maka sugod na pod si ma'am og kanang himo sa mga grado para makahatag na pod mi og ilahang awards og sorry busy na jud si ma'am no nagsugod na po kog himo og ribbon itagaan mi sa among principal og ribbon head para amin na mo himo og ribbon katuro pong magkugi og himo so kana gakating-kating na si ma'am para makahimo na pud ko og ribbon sa mga bata aron makahatag na pud ko kalipay sa mga bata sa mga kugihan. So kung gira gid guys kay kung mag-order pud ko mas lami pud ning akong hinimo kay mapanindot man. So kana ako na pud nang padulong og laminate. May gani kay na ako laminator na order sa Shopee. So karon ako nang ilaminate. Ang nakapalit pud ko og laminating film valor tag 600 ang isa ka rim. So hagad yung pijungan ang kantidad para malipay pud ang mga bata. So asa ka mangitag ribbon nga unique ka jud gilaminate. So nga na kasi guys at least makadili ko kalimtan sa mga bata kang ilang ribbon it takes magpila ka tuig nga dili madaot. So nga na gajud guys ang maestra nga magkugi lang gajud para makasave mas makasave man ka kay nganuman mahal ba jud mo ang isa ka book ribbon. So kung ako nang himuon so ang paliton kana na lamang ribbon nga pambitay. So kana nga na gajud guys na magkugi ra gajud ta kay kung di ta magkugi dili pud ta makatipid. So social pa kay gilaminit pa na si siya oh di ba sinaw pa pareha kasinaw sa agtang ni ma'am ang ribbon sa mga bata. So nice guys na mo sa magkugi ra gajud kita. So kana hora nang kikating-kating bond paper ra po na gi-print sa bond paper ra po na si Jagi gi-print. So karon ibaga si Jagi kay gi-laminate. So nga na gajud nindot na kayo colorful pa naa pa joy tuig naa pa gajoy isang section nila naa pa gajoy logo sa eskwelahan nindot gajud guys ang ribbon nga gikugihan ni ma'am homemade ribbon. Kay kung igo-igo lagi pod kamulo po kong test ana naghinahinay pod si ma'am og himo para igo pod mga bata mahuman og test mag-check na mi so naa nagajoy manindot nga ribbon ang mga bata. Kugi ra ka jud guys mao na nga og maestra ka nga dili ka magkugi may gani guys no kay nakakatol ko og computer naning kamot ka jud ko makakatol ko computer para di na ko magsamok-samok sa uban. So kana nagkalingkamot pud ko nga makapagpud ko og kagalingon nga laminator. So nga na cutting dito so gikugi ra nga jud ni ma'am unindot na guys gilaminate na arang jud nakanindot na tigas pa dili na jud magisi no mga bitay-bitay sa balay sa mga ginikanan balay sa bata so nindot na kayo mo nang di jud ko kalimtan sa mga bata kay nindot na sila og ribbon. So nice kayo kung himo gadyong tarungon og himo ang ribbon sa mga bata. Okay, so ma-enjoy ng mga bata na mudawat karong July 10 sa ilahang recognition nga nindot na sila og ribbon head dili magisi arang ka nice kadyo. Okay, so mo na nindot nga ribbon head tigas na siya tigas pas inyong gugma char. So thanks for watching guys, bye.